Hi mga Mars o hi mga Megs. So naana po ang inyong amega na si Kit Curry na taga Davao o Bisayang dako. Mga Megs, na-miss na nako ang mag-video about makeup. So syempre natay mga kuan karon, natay pandemic, tapos bawal ta walay mask kung mag-work or mogawas sa atong balay. So na-miss na nako na mag-makeup. So mag-try ta og balik sa makeup. So kaning mga akong gamiton karon na mga products kuan lang ni siya mga Megs, mga very affordable, no, na lang ni sila sa akong vanity, and then karon na pod nako sila nagamit og otro. So nata mga Megs. So karon Megs nagbutang lang kog kilay, no, kay para dili lain tan-awon sa camera. So and then ang akong hair is wig lang ni siya mga Megs. So wig na napalit na ako sa Shopee, dugay na pod ni. So dili na kaayo gwapo ang iyang kuan, no, daghan na siya og kuan tangles, no, tangles. Pasensya na pod sa akong ngipon, ayaw lang mo ka bother kay sad siya one seat apart, kay syempre mahaglok pa ko madto sa dentist karon. Mahaglok lang gyud ko mga Megs, although naga-work every day, kay essential, but kinahanglan gihapon ta mag-iwas, kung pwede lang mag-iwas gihapon ta kay nagdaghan na karon ang mga natakdan sa COVID. So pa good vibes lang ni siya mga Megs, no. So simple lang atong gamiton Megs, pasensya na sa mong hair, simple lang siya tong gamiton. So mga usually kuan lang ning naasad diri mga Megs, mga Everbelena, Careline, kana lang siya mga Megs, no. So og kaning kuan fresh or Lux Organics, kani siyang soothing aloe vera gel nga nail. Napalit na ako ni siya sa Watsons for only 199. Medyo before na ko inapalit sa kuan nga naatay ECQ. So kani siya mga Megs, i-try na to. Mo na lang nitong himuon nga moisturizer and also base sa atong makeup, no. Himuon na to siya og primer. So daghan ni siya Megs, and then nagamit na nako ni siya, bugno kay ni siya mga Megs. So pwede na to ni siya himuong moisturizer. Humot kay ni siya mga Megs. Tanaw ko diri gamay Megs sa kina diri akong salamin. Wala ko sa makeup nako room karon kay init. So diri ko sa amo ang bedroom. So ato lang ni siyang mga Megs, gamay lang kaayo ang atong kinahanglan, no, dili kinahanglan nga daghanon. So para ma-moisturize ang ato ang face, magamit ta ni very affordable, 199 only, makita sa Watsons. So ato sa siyang na magkuan siya, i-absorb sa atong skin. Pwede po ni siya pang mask ni siya actually. Kanang pwede nimo siya gamiton sa gabi before ka matulog. Pero karon gihimo na to siya as primer or base sa ato ang makeup. So kana siya mga Megs. And after that mga Megs, gamitan na to og foundation. So medyo dugay na po ko, wala naka foundation kay pag mag-work mata lang ang makita. So no need na mag foundation. Pero kung gusto gihapon ninyo, pwede gihapon ta mag foundation. So ang akong gamiton karon is kaning akong daanan nako ning Megs, kaning liquid na foundation from Everbelena. Ang kanyang shade is Oriental. Napalit nako ni siya Megs, only 195 pesos sa Gmall, Watsons, any mall na ani siya available ni siya tanan mga Megs. So Oriental akong shade, 195. So di pump na siya Megs, so ato siyang ibutangan gamay lang. Dagdagan na lang nato pagkulang mga Megs. And then naasag ko din wala pa nako ni siya naggamit mga Megs. First time na magamit nako ning Everbelena na blender. Actually gamay ni siya kaganina, so nagdako siya, nag-expand siya kay gibutangan nako water, gidump na nako siya, pero dili kaayo siya pareha sa uban na very soft. Na siya medyo may pagka siya bouncy. Pero carry boom Megs, kay barato ra ni siya mga Megs, no. Okay, so ato na siyang ikuan. Magkuan na lang kog salamin diri Megs, ha. Pwede naman gyapon mga Megs na kamot lang atong gamiton or brush sa ato ang foundation. Depende lang kung unsay mas comfortable sa inyo ha mga Megs. Akong kilay, ipakita na ko unya kung sa akong gigamit na pangkilay.
So very affordable. Kanitanan mga Megs na akong ginagamit karon is very affordable. Mostly Everbilena and then Careline. Kana lang siya Megs. Pwede pod Megs try nato nga gamit ano na nato gamiton, either brush, pwede pod brush na lang atong gamiton. Or brush or ano, try nato brush. I-try nato ning brush Megs kani ato gamiton for our foundation. So butangan nato siya brush. Ana gamay lang kay Megs. Ato lang siyang i-bounce. Ano lang siya Megs. Kaya kung gusto ninyo na may pagka full coverage ang inyong makeup, gamitan na to brush mga Megs. Kaya ang ano, ang sponge or ang blender medyo magnipis siya. Kung gusto niyo na simple lang na nipis lang ato ang ano, ang makeup, so atong foundation, so gamitan lang nato siya og blender. Pero try na ako na i-build ang ato ang foundation. So dagdagan pa nako siya Megs. Makamis ang mag-makeup. Kaya you know, syempre, ang ato ang daily, ano nato itong una, medyo lahi na karon itong new normal. So, wala na kaayo ko nag-makeup. Or wala na dyan ko nag-makeup. Ano na lang siya. Wala na ko nag-lipstick. Wala na ako. Kilay lang yun akong ginagamit for daily use. Sukad natay COVID, no? Kay mata raman ang makita sa ato ang part sa ato ang face. Mata lang yun siya Megs. Pero karon mag-try ta og makeup. Tangan na to diri ato ang liog, you know, para dili siya ano. Para dili siya putol, no? Ayuson lang nako na akong kilay unya mga Megs ha. Kay wala pa nako na siya natarong. So mas gwapo para sa ako karon akong mas bet na ako na gamiton is kaning brush kay murag na kuan niya, natabunan niya ang uban natong mga imperfections sa atong nawong. Okay mga Meg, so magkuan ko, wala ko Everbilena na ano, wala ko Everbilena na napalit. Wala ko kabalo kung nabay sila loose powder, pero ang naadari sa ko karon is Everbilena na ano, foundation powder or powder foundation. Pasensya na Megs kung dako kay tagnawong no, syempre sige na tagkaon sukad nalanta sa ano, nalanta sa mostly sa balay pag weekend, syempre kaon-kaon pod. So kani siya Megs, mo ni siya ang atong para ma-mattify ang ato ang nawong atong face. So gamitan nato ning Everbilena na powder foundation. Everbilena matte powder foundation. This is only 165. Oh, so 165 lang ni siya mga Megs, and mapalit siya masing asa na mall, mostly Watsons and also SM department store. So ato siyang gamiton. Ang iyahang shade mga Megs is also oriental na lang pud ako gikuha. So naa siya salamin, and then naa siya mo ni siya, and then also naa siya puff. So ano lang siya, pat-pat lang gihapon siya mga Megs, no? And then nindot ang iyahang salamin kay makaano gid siya, gwapo, makagwapa tanawon, char, makagwapa tanawon, di ba? Na may uban nga salamin nga ma-deform ato ang nawong, pero kani dili. Gwapo siya. So ana lang siyang Megs, pat-pat lang, dili nato kinahanglan i-drag sa tong nawong no, para dili masira ang ato ang foundation. So kana siya mga Megs, apilo nato diri atong liog. Of course. Na. So, mattifying gid siya Megs. Kaganina may pagkaduwi ang ako ang face, kato nagbutang ko og foundation, pero since after nako nagbutang aning matte foundation from Everbilena, nag-ano na siya, nag-mattify ang ako ang face. And then syempre, okay ni sa kuha kay at saka okay ni sa kapareho nako na very oily skin, labi na sa atong T-zone. And then also, after ani Megs, maggamit na taog EB Advanced Blush Duo.
Kani siya, and then also kanina pud ni siya duo mo ni siya mix na siya blush and also ano bronzer or unsa ba ni siya contour. So pwede na pud nato siya himuon og eyeshadow if wala tay madalang eyeshadow. So magutang tagamay ani na siya brush. So gamito na lang nako yung brush. Try na to. So kani siya Megs. Gwapo sa iyahang salamin. In fairness, gwapo yung salamin. Dili siya maka-deform. Siguro na ako gamito ng kaning care line. Dili na lang nako ni gamiton kay okay na ko ani. Mag-create lang tao kanang gamay, I don't know kung mo ano siya Megs, gamay na ano kanang contour, i-contour na to gamay lang kung kaya sa everbire na no na i-contour ang ato ang dako nga nawong. Syempre wala tayong mamahay kay ato aning kagustuhan. Siyempre, hapit ako mag-hit the pan. Mahappy ko mga Megs pag maka-hit pan ko sa ako ang mga makeup, no? Kay para at least makita nimo nagamit ka ayo nimo siya, no? Wala na sayang ang imuhang gipalit. Mag-try ko gaing brush kay naglisod ko siyang brush kay mubo kaayo. So try nato ni. Contour is life. Kung kilay is life, contour is lifer. Sama sa ako sa sa akong katabaan. Pero dili ko naga-contour everyday mga Megs, no? Dili ko naga-contour kay very tiring also. Syempre, dawat-dawat na lang ni mga Megs. Kay ato ning binuhatan sa atong dawaton sa maayong kabubuton. Yan. So ano na lang, no? Bisaya na lang ta sa Megs, ha? Sa mga mga viewers na ko na syempre dili na kayo sila kasabot ang akong viewers nga tagalaing lugar. Pero mas preferred ko sa nagatagalog yapon ko. Pero preferred na ko na mag Bisaya. Okay? So i-try na to na i-contour ang ato ang ilong. Or una nang blush lang siguro sa ta mga Megs, no? So maggamit ta og blush. Kung ano siya Megs, ang iyang shade is Golden Goddess. Golden Goddess niya akong gigamit karon na duo. Kani siya. Daghan ni siya og mga shades and then naanasad ko na kompleto na nako na siya kaso kanya tong gamiton karon. Kay nice ang iyang and although lahat tanan is nice pero ganahan ko ani iyang blush. Syempre si Omega, ang favorite ni Omega is diri pak. Gwapo yung blush Megs. Kaya mura na siya naa siya highlighter, no? Magsiyag-siyag sa siya gamay mga Megs. So, gwapo siya. Dili siya matte ang iyang blush na siya may pagka shimmer pero dili siya glittery nga shimmer. Kundi shimmer siya nga nice. Siya kanang glowy. Siyempre si Omega gusto na ko og pina sun kiss look. So butangan nato atong ilong. Atong siya i-connect sa ato ang ilong. Yan mga Megs, no? Sinaw siya, di ba? Sinaw ang iyang blush pero okay ra na siya mga Megs. Ako lang siyang gidungagan, no? Gidaghan-daghan ako siya pagbutang para maklaro siya sa inyong mga cellphone or camera. Kay mostly pag magtanaw na ko sa akong video, dili na siya klaro. So ato siyang exaggerated, pina-OA. So pina-OA siya atong style karon mga Megs, ha, kay dili kayo siya maklaro sa inyong iduol nako. May siyang iyang ko nga Megs. So, muna ni siya Megs. Mag-contour ta sa ato ang nose. Kamay lang siya. Kung makayan tong contour, why not chalk nut? Kanina lang tanan atong gamiton mga Megs, ha. Kanina lang siya. Para di na ko magkuha og lain.
And then after ana mga Megs, so erase na to gamay ato ang contour sa ilong, no? And then magbutang na ta og highlighter. So nakoy highlighter din kani siya mga Megs, EB Advanced Glow Out highlighter. Ang iyang shade is strobe, kani siya mga Megs. Very po ni siya tung una, very sikat, nag-viral ni siya kay daghang mga YouTubers ang review, and then nice ilang mga review. So magbutang na ta. And then magbutang tas og highlighter sa ato ang banda. And then also mga Megs, magamit na taog may lipstick lang tao na Megs para gwapo. Kay ako kani ako gamit sa for the meantime ang kani siya mura siya na eye color pink, kay ni siya from Sephora na lip tint. Mo ni siya kong favorite na lip tint kaning from Sephora. Tag 270 pesos lang ni siya. And then so magbutang na taog lipstick sa ta mga Megs, no? So akong gamito na lipstick karon is kanina lang Careline, tag 49 pesos only mga Megs, no? 49 pesos only for a liquid lipstick. Sa Careline ni siya. Ang iyang shade is brick. Ang iyang shade, brick. Yan siya mga Megs. Wala pa na ako siya nagamit. So ato sa siyang shake. Actually, pwede na kanina lang akong gamito, no? Marag simple lang siya, pero try natin eh. So, di ba Megs, nice kayo ang lipstick, 49 pesos. Imagine, 49 lipstick, 49 pesos, pero naa kay nindot nga lipstick, di ba? No need na mo gasto tagdako. Ang importante is, kabalo lang tamag, mangita og mga gwapo na mga makeup, di ba mga Megs? And then, unsa pay kulang? Sa atong mata, no? Mga mata. So, magamit sa ata ni, unahon sa siguro nako ni, kani siya Megs, advance, kani first time po nako ni siya na magamit mga Megs, advance, uncover, tag 395 pesos sa Watsons kani. First time po na ako ni siya gamiton Megs. Actually dugay na ni siya gi-release sa market, pero karon pa nako siya nagamit. Okay, nice kay siya mga Megs mo. Usually mga siya, mga brown lang na din nude nude shade, so gwapo ni siya for everyday. So simple lang atong gamiton Megs. Sige, gamiton nato ni siya og lang, brown lang. Actually, brown lang ni siya tanan. Mas gwapo ni siya mga Megs. Kinaana siya yung mga naana siya yung mga matte colors, matte shade, and also siya pang glitter or pang highlight sa to ang mata. So gamitan nato siya og medyo light color for the transition shade. Syempre ang matte na color. Naana siya brush pero kani akong gamiton. Gwapo kayo ni siya nga mga Megs, kay very lang siya, kay brown usually atong ginagamit diba pag mag-office ta, para diba para siya safe is brown ang color. Pwede gani one color lang imong gamiton kung gusto nimo. Depende lang sa inyo mga Megs, no? Syempre hooded eye ko, so ako siyang
lampason sa ako ang diri. Lampason ako siya sa ako ang eyelid kay para makita ang eyeshadow, di ba? Kay mo ni problema sa mga hooded eye kung mag-eyeshadow na di makita pag diri lang sa ilalo matungbutangan. So gwapo na ato siyang ipalampas na to siya diri sa ato ang para mag-create siyang illusion nga naatay eyelid, okay? Ang kuan lang niya, ang dili na ko ganahan sa iyaha lang. Kanilang gid ang murag nakita na ko nga dili kuan sa eyeshadow kay mas maayo nga ang eyeshadow is naa siya name para makabalo taon sa atong ginabutang sa ato ang nga shade sa ato ang mata. Pero kani siya wala siya pangalan. Kato lang unta sa sunod na anay name, Everbelena. May pagka akong gigamit mga Megs, may pagka mauve. Ako siyang gi-partner sa akong lipstick. Akong lipstick is may pagka mauve. Sorry mga Megs kaya akong ngipon one seat apart maglisod kog storya kay nangatanggal na ang akong braces, ang akong mga wala pa ko kabalik sa akong sorry. So kani siya mga Megs. Ako siyang gihimong mauve. Mauve ni siya, may pagka mauve ang color sa ako ang eyeshadow kaya ako siyang gi-partner sa akong lipstick, na siya mga Megs, depende lang gid sa ato ang atong bet, di ba? So kani siya mga Megs. So magbutang na ko og gamay na glittery sa ato mata or highlighter. So ako nakita diri is na siya 1 2 3 mga tulo nga glittery or highlighting na na eyeshadow color. So kanina lang isa kani tang nato siya sa ato ang diri sa tunga sa ato ang mata. Kamuto na lang nako mga Megs. Ganahan ko og kamot. Klaro ba mga Megs kung ang akong eyeshadow nga na siya may pagka-highlight, kung maklaro ba siya? So tama na siguro na siya, no? Butangan na lang nako sa ilalom sa akong mata o kani ko unsa tong gibutang diri mo pud akong ibutang sa ilalom. Tangan ako gamay din And then magbutang ko og medyo siguro black na lang diri sa ko ang mata para ma-emphasize sa tong mata, no? So ato siyang butangan og dark color. Nako diri unsa man akong gamiton. Nako diri pwede sad siya brown or pwede sad siya black. So sige, brown na lang kani gihapon akong gamiton nga gigamit nako sa akong kilay kaning tag 100 pesos na pangkilay sa Everbelena. Brown ang color.
So muna siya Megs, nabutang na nako og brown na eyeliner from Everybili na also 100 pesos lang na. Muna ni siya kung gigamit sa akong kilay mga Megs, no. Gamit na ko siya ani sa akong kilay, kani akong gigamit kaning pencil na brown ang color from Everybili na 100 pesos, and also nagamit sa ko ani, pero kani siya Megs, di kayo nako siya bet kay dili ko kayo bet ang liquid na pangbutang sa kilay. Liquid man good ni siya. So, dili kayo nako makontrol. Pero mo ni siya ang Everbili na all day brow pen. So, tag 190 pesos. And then, napilit na po na ko sa Watsons. Mo ni siya mga Megs. So, kani siya. Ako lang ni silang gi-match or gi-blend na ko silang duha. Okay. So, magamit ko for my, diri sa ako ang, diri banda sa ibabaw, unsay tawag ana kalimot nako, para graph ink kani siya para ibutan nako dinhi sa akong lid banda, no. So diri wala ni siya kung kuanan kay syempre Megs lagi as I was saying, yeah, char. Sa akong giingon sa inyo ha is hooded eye, so kani siya nagbutang ko gamay lang, no, kay gihapon maklaro. So okay lang na siya Megs. So nagbutang nang kumarak may pagka-cuts eye gamay. Pero actually dili gyud na siya cuts eye mga Megs, no. So na siya Megs. So mga Megs, magbutang na taog eyelash, i-curl na to siya, mascara para sa ato ang eyelash. Kani akong gamiton mga Megs, tag 199 from siya. Actually naapoy Everbili na favorite na ko tong white na dual ended pero naa sa office. So kada tong gamiton karon 199 from Maybelline Hyper Curl Volume. Yan, volume. So mga Megs, magbutang na ko og magbutang kog falsy and then mobalik ko sa inyo. Hi mga Megs, mauna ni siya ang ato ang final look sa ato ang makeup tutorial na very affordable and mostly Careline and Everbili na atong gigamit karon mga Megs. So no need to buy mga expensive, mga mahalo na makeup, labi na karon nga time sa pandemic. So mo ni siya mga Megs, no. Tipid makeup tutorial. So mo ni siya Megs, iklaro na ko. Pasensya na sa wig na ko mga Megs ha, kay kalat kay siya. Okay, basta mo na ni siya mga Megs, and thank you for watching. And kung nagustuhan niyo ang ako makeup tutorial, please like and also comment down below and subscribe to my channel, Kit Kari Vlogs. And sana magkita gyapon ta sa next video na ko mga Megs, and comment down below kung unsa inyong thoughts about these products, kung nak-try na mo ani or unsa inyohang pwede ma-recommend na makeup tutorial na tipid. And so thank you mga Megs, and see you on my next vlog. Daghang salamat. Bye!